Diyos may butag. Ano sa kita nagkatigom sa adlaw nga ipapahulay. Kaya siya ano na nagpahinumdum itya kanunay kung atong basahod diri sa Hebreo Kapitulo 4 versikulo 4 na siya gipahinumdum diri atong basahod. Usa kadapit siya nagsulti may tungod sa ikapito ka adlaw. Sa ingon niini nga paagi o sa ikapito ka adlaw ang Dios ni pahulay gikan sa iyang tanang mga buhat. 5. O usab niining dapita siya nagingon, dili gayud sila makasulod sa akong kapahulayan. 6. Busa sanglit aduna may pipila nga managpakasulod pa niini og sanglit kadtong mga gikawalihan kanhi sa maayong balita. Wala man managpakasulod niini tungod sa ilang pagkamasukilon. So ang kaniadtong panahon mga igsuon, mga gikawalihan sa maayong balita, wala gyapon managpakasulod tungod sa ilang pagkamasukilon. 7. Nagtudlo siya pag-usab o usa ka adlaw. Unsa ka adlaw ni gitudlo ni Ginoong Hesus, no? Nagtudlo siya pag-usab o usa ka adlaw. Ang karong adlaw diha sa iyang pagsulti pinaagi kang David sa nakalabay na ang dugay panahon sa mga pulong nga gikutlo sa unahan. Karong adlaw ini kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Kay unsa ba ang mga pulong sa Dios mga igsoon? Kung atong basahon diri sa 12, kay ang pulong sa Dios buhi o nagalihok nga gamuhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, o modulot ngadto sa gitagpuan sa kalag o espiritu, sa mga lutahan o sa mga kauyukan, o mutugkad sa mga hunahuna o katuyuan sa kasing-kasing. So inana kagahait ang mga pulong sa Dios mga igsoon. Muna nga sa atong pagkadungog sa mga pulong sa Dios, dili nato pagahiyon ang atong kasing-kasing. Kay misaad kasi usa ka adlaw nga karong adlaw nga ang magapatalingog sa iya mga pulong. Kay ismala sa iyang giingon diri sa Juan Kapitulo 14 versikulo 15. Klaro kayo niya ang giingon diri atong basahon. Kay kamo mga higala nako kung magatuman kamo sa akong isugo kaninyo. So kita pagkatawgon kay mga higala sa Dios, kung mutuman kita sa iyang isugo, dili ko na kamo ngadlan nga mga ulipon, kay ang ulipon dili masayod sa ginabuhat sa iyang agalon. Apan ginganlan ko kamo nga mga higala, kay ang tanan nga nadungog ko gikan sa akong amahan kini gipahibalo ko man kaninyo. Unsa iyang gipahibalo kanato? Mo kini iyang gipahibalo kanato mga igsoon, no? Alang sa mga wala pa masayod ini kay nasayod ko nga natay bag-o pa lang sugdo nato sa 19. Ang babae mingon kaniya, Senyor, nailako nga ikaw usa ka propeta. 20. Ang among mga ginikanan na nagsimba dinhi nining bukira, apan kamo magaingon nga sa Jerusalem atuwa ang dapit din kinahanglan ang mga tao adto magasimba. 21. Si Jesus mingon kaniya, babayi, tuwi ako, taliabot na ang takna nga kamo magasimba sa amahan, dili lamang dinhira nining bukira ni sa Jerusalem. Kamo nagasimba sa wala ninyo hiilhi. So mga babae sa unang
panahon. Itong buntag niya. Itong buntag sa tanan. Itong buntag sa tanan. Sabi na sa Ginoo sa atong halangdong Dios no. Nakakaroon dire na katigom sa pinaagi sa iya nga pulong, no? Dili kita gyud ang atong pagpaligod nga kita gyud ang natigom kung ang Ginoo gyud sa tigom sa tawa. Amen. Pinaagi sa pagmando niya sa kasi. So ang atong tema Galacia 6:11 hangtod sa 17, no? Kay matod pa sa Mateo 18:20, duwa kong tulong masatigom sa akong ngalan, anaa ako sa inyong mataliwala. No? So, labi pa karon na daghan na kayo ta? No? Tulo lang gani. Tulo lang gani. Duwa kong tulong nga pagkatigom sa akong ngalan, anaa ako sa ilang mataliwala. So, Amen. karon naagyo na Ginoo kay naman nakatigom man pagkanan. No? So, basahan na to ang Galacia 11. Size. Galacia 6:11 hangtod sa 17. Galacia. Sa 11, tanawa unsa ka nako ang mga letra nga akong gayud nga nasulat. Kadtong gusto nga magpasikap sa mga butang nga makita mao ang nagpupos kaninyo sa pagpasulti nga gibuhat nila kini aron kini sila dili lutoson tungod sa cross ni Kristo. Kay bisan kadtong nagpatuli wala magtuman sa balahod. Apan gusto sila nga magpatuli kamo aron makapasigarbo sila nga midawat kamo sa seremonya sa pagtuli, no? Sa 14, apan alang kanako nagpasigarbo lamang ako sa cross sa atong Ginoong Hesukristo. Kay pinaagi sa iyang cross patay na ang kalibutan alang kanako. Ug ako patay na alang sa kalibutan. Dili mahinungdanon kung ang usa ka tao tinuli ba o dili. Ang mahinungdanon mao nga siya pag-unang binuhat, no? Alang ni adtong nagsunod ni ining lagdaa paghinaot ko nga ang kalinaw o kaluoy maguban kanila og sa tanan nga katawan sa Dios sa katapusan, no? Mga igsoon, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo maguban kaninyo tanan. Amen. No? Garbo sa cross ni Ginoong Hesukristo. Kung atong idugang ang kuan sa iyang kuan sa Roma, na i-kuan din Roma, uno, nakita kung kita mga alaga dili kita maulaw sa pagsigarbo sa atong Ginoo kay ang pulong sa Juan 1, ang pulong Dios ang pulong, no? Amen. No? Dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron magluwas sa tanan nga nagtuo una sa mga Hudiyo ingon man sa mga dili Hudiyo kay gipadayag sa maayong balita ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao ug kini pinaagi sa pagtuo gikan sa sinugdan hangtod sa kahangturan sumala sa kasulatan ang gihimong matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo, no? Pinaagi sa pagtuo gyud, no? Pagtuo nga nakaingon niya diri ba sa pagtuo nga kung kita nagtuo ta nga nagsimba ta kinahanglan ituo na to sa pulong din sa Ginoo, no? Ikinasimkasing gyud nato. Kay idugang na to diri sa kuan. Sa 1 Korinto 15 1
Nasa iingon diri ah.